sakit sa ebanghelyo walang kanato. Higugmaong ta ang atong isikataw. Apan kung tinudon ta ang pagserbisyo, musubay tag Kalbaryo alang sa atong Ginoo. Dili sayon ang pagsunod kang Kristo, daghang tunog ang dalan nga agian mo. Bugat ang krus nga pasanon mo, o kamatayon na nagulat kanimo. Si Kristo mismo nag-ingon sa mga tinunan, pagbantay kay panakpon kamog biay-biayon. Preso